Gibuksan karon sa Mandaue City ang laing vaccination site sa COVID-19 sud sa usa ka mall. Gilaumang makaabag kini aron mapaspas ang pamakuna. Ilabi na kun mag-abot-abot na ang mga dugang supply sa mga bakuna. Ang detalye ni Nico Sereno. Sa ikaduhang andana sa mall sa Mandaue Reclamation Area, nahimutang ang ikalimang vaccination site sa syudad. Kaganiha, gisugda na ang pag-operate niini apan dry run pa kini sulod sa duha ka adlaw. Kasamtangan nga giakomodar ang mga empleyado ug mga tenants sa maong mall ubos sa A4 category. Ang maong vaccination site ang gihulagway nga labing dako sa tanang 5 ka sites sa Mandaue City. Mamahimo kining makaakomodar og 1,200 ngadto sa 1,400 ka mga tawo matag adlaw. We wanted to be part of the community to help create herd immunity to Cebu and to Mandaue City in general. Ang pagbukas og lain nga site, pagpangandam og galing maabot na ang ubay-ubay nga mga stocks sa bakuna nga i-turn over sa national government. Mega vaccination post, we will be able to cater to more recipients na atong vaccine. Mas daghan tag mabakunahan og sayo. And hoping also with the incoming na mga vaccines from the Department of Health. Kun manpower ang hisgutan, doon na hinoy igong personnel matod sa City Health. Padayon pa sab hinuon karon ang hiring sa dugang medical workers sa Mandaue. Mas daghan ta og mabakunahan, mas dali na to, mas sayo na to makover ang ato ang population. Uban ni Edward Tubilan o Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.